Adunay usa ka magsusulat may igsoon si Cassandra Clare. Mingon siya sa iyang pamalandong, as long as there is love and memory, there is no true loss. Kung adunay tinuod, nagugma, paghandong, o siguro pagpasalamat, labi na sa makaigsuunan nga nangamatay, wala gyoy tinuod nga pagkahanaw. There is no true loss. Muli nga karon adlaw kay igsuon, nasigo na matagos sa kanato nga nagpasidungog, naghandom o nag-angko sa daghang mga santos. Bagara po karon ini mao nga sementeryo, taliwala ini mao lockdown gipahigayon, taliwala sa pandemic nato ang nasinati. Uban nato ato ang mga pugihan ni mga liturgical ministers sa atong parokya sa Our Lady of Light Parish din sa Luon. Ato ang mga pinili na mga pinapusgan nga mga magduduyog, ato ang mga pipila ka mga kabataan. Uban kaninyo nga mga kasilinganan nga diha karon sa inyong mga panimalay na nakadungog sa among tingog diri sa sementeryo. Sa mga kaigsunan nato, labi na mga luonanon, na nasa layo ng mga lugar nga diuban ka nato sa pamalandong o pasalamat karon through online no diya sa ato ang Facebook account. Malipayon o madasigong buntag kaniyong tanan. Nandun ko sa Osaka, Sugilanon, dihay Osaka, sa katao nga medyo bugoy-bugoy po ang iyang ginabuhi nga gipuy-an. Niyanyabot ang panahon nga giduaw siya sa Osaka kanang angel of death, no? Nga kuhaon na gid siya kay panahon na gid niya. Moto nga dili pa gid andam ang mao nga batan-on tungod kay di pa gid siya kanang takos no nga mamatay kay daghang pa siya mga plano niya gawas pa niya na daghang siya kakuwangan sayod siya nga daghang siya mga kasalanan mo to nga paghimo niya kay kuhaon na gid siya atong mao nga angel of death. Iyang gilingaw-lingaw no ang mao nga angel of death niya. Yang gihandaan, yang gilingaw-lingaw istorya, yang ipakaon, yang gabalitan og mga mahalon nga bino, grapes, mangga, daghang mga prutas. Niya wa gid niya kalimti og palit nga nipalit siya og ilindon nga makahubog og sleeping pills. Kay pagkan-aw niya sa listahan, nakurat siya kay ang iyang ngan mo'y pinakauna gyud dito sa listahan nga kuhaono na gyud. Anong adlaw ang biruan niya ngan titaas ang linya. Mo to nga lara istorya, yang gihubog ang mga angel of death niya, yang gipainom og sleeping pills. Ako magkaon katuog gyud ang mga angel of death mo niya. Yang gikawat ang mga listahan kuno. Nya pagtan-aw niya, nabiruan niya nga mo itong ihang gibalhin sa pinakaubos, pinakaulahi. To cut the story short, ang mga angel of death, nakamata. Pagmata niya, pwede niyang busuga. No? So, nanghitad, na-relax si maayo, kaya pwede niyang busuga niya, nakatong sa taman. Abi ninyo, pwede lipaya ang mga angel of death. Tungkol sa niyang kalipay, ningon siya sa mga tao, mga batanong niya. Tungkol sa imong kaayo, nga imong hihimo nako, ang imong pangalan nga pinakauna, ako ang imong pangalan nga ang katong pangalan nga nakalista nga pinakaawahi, mauna akong ipauna. Ang nasa pinakauna, mauna akong ipawahi. Laktod nga pagkasulti, patay yapon siya. Iyang pangalan mo'y kinaunhan. May soon, ang moral lesson sa mga common istorya nga ito nadunggan ganunay, no? Mura siya may pagkabinata ang istorya pero adunay moral lesson. Nga kung panahon na yun nato, di ba tinining? Wagi makapugong. Wagi yun, no? Sa pagpila ka, butilya nga, vitamins o tambal yung imnon diya, kung panahon na gini mo, mao na gina, no? Muni may gusto, hinindot kayo nga, dumantan, hindi mo nga balaanon yung adlaw. Nga, bisan o limitado ang mga tao sa sementeryo, pero sayod kita nga, daghan ta kayo mga linhas kinabuhi nga naguna ka nato. Siguro ang mensahe nila para kanato karong adlaw. Kami karon anaa diri sa mga lubnganan
umabot ang panahon niya, kamo na po ang musunod. Paghapon, doon kayo nga, ang ipasidunggan po ang adlaw sa mga santos. Niya, mahimayaon, sayo kita, mahimayaon na sila sa langit. Pero karon, dinimong adlaw, makaingon ta nga, ato ni gigahin mong adlaw para sa tuang pag-ampo, pamalandong o labaw na nagpagpasalamat sa ato may gisuon nga nagpatay na nga wala pa makasinati sa himayaan sa Dios. Mga tao nga anaapa sa kasakitan, mga tao nga makaingon ta nga naapa na bilong sa church suffering, nag-antos. Nakita mga buhi pa nata na bilong sa church militant, nagpanaw makatauhan, naningkamot. Yan ang andoy ta mahuman ni kinabuhi nahipo talaga sa mga santo sa langit nga na-purify na, nahinlo na, kung sila ang itawag o church para yung pan. May gusto mo ni Kristo kagahapon at nadungong sa Ebanghelyo ang nindot kayo ang pagpahinumdum no, sa mahitungod sa kabulahanan or the way of the Beatitudes. Diin, ang mga tao nga makakita sa kahimayaan, makakita sa Ginoo, will come face to face with God. Mao kato mga tao nga adunay limpyo nga kasing-kasing. Those who will see God are those people who have a clean heart. Gipahinumduman usab kita sa Ebanghelyo nga kinahanglan kita nga mabaton og putli nga kasing-kasing. Putli nga pagtuo o putli nga gugma mao kini sila ang requirements na ato maangkon ang kinabuhing dayon og langit. Matod pa sa kanubihon, liniyang kanunay na tumadunggan, life is so short. Kamubo ang kayo ang kinabuhi. Gani, ang mga philosophers, mga thinkers, mayingon sila na, death comes after birth. Sa panahon na kita mahimugso, adunay posibilidad nga kita makaangkon sa kamatayon, kaya himugso man ta, nabuhi man ta. So death comes after birth. O wala exempted ni tanan. No? Wala exempted whether we like it or not. Mabog yung panahon nga, mubiya ta niling kalibutana. Kamu nga nakaroon sa inyong mga palimalay, naminaw diya sa palibot. Ingna inyong kagalingon nga, mabog ang panahon nga, mamatay ra ko. Dili ka magkinabuhin nga, murag way kamatayon, puno sa pagpamintaha sa uban, puno sa pagsabot o fake news, puno sa paghagkom o pagkimkim o pagdumot o dili kay ba mapasaylo sa kasing-kasing. Mga tao nga, mingon nga, akong baunod ang ako ang kasuko niya ng tawhana hangtod sa pagugnanan. Nga naman tungod kay ang sikreto nga makatubang kita sa Diyos sama sa mga santos, mao ang pagbaton o limpyo kasing-kasing. Tungod ang panahon, mabiya ta rin yung kalibutana. Walay bulungtad, no walay mong gamot, nato din kalibutana. Kanunay na ta nakadungog dili mo nga wali, no? Kini mga pamalandunga, every time nga mo simba ang funeral mass, pero karon hindot nga pinunduman ang sab kita sa atong paghandom, mo pasalamat pagampo sa mga igsoon nato mga nangamatay. Nga ang kamatayon dili kalikayan. Nabitoy ginaingon nga kanang bisan katong nang libak ra pero namatay, matiniling no. Ingon ang nalibak na namatay. Nagchika-chika dito dapli sa daan, iskina, nagsipang libak. Niya dihay naghaguros niya piti datuang dump truck na nawala brake. Banggaan patay. Diya po'y igora ng gipao kamigas, namatay. Ganon padre, pag paak sa bigas, namutkot siya siyang tili, dungo niya, dihay motor niya, hubong driver, nabanggaan, patay. Diya po'y igora nga, nahingugmo, namatay. Nahingugmo niya, pagpahid niya sa bumbong kay pastila, diya may kurinti nga live, kirikirig, patay, no? Kita may gusto, mga tawar na, pero ang punto ani ba nga, dinigil-gili kaya ng kamatayon. Diya ko doon yung panahon, itong college pa po nga, gusto ko mapatato, no? Yeah, gusto kong patato, dili sa kilay ha. Maldita tanawon mong kilay ha. Gusto ko mapatato, kaya nagsabot mo yung mga kasmit na mo, magpatato ulit kayo. Ulitaw niya, tanaw niya na ba, marag na pa yung mga binata na mga desisyon.
Naka-decide ko mapatato, pero nawala na ko to. Kanya akong ginahuna, hindi ako ipatato sa kuwang bukton, kanang pulong nga death or kamatayon. Mo na sa event, no? Mo to'y gusto na ako ipangandoy nga ipatato. Pero salamat nga, wala ako tumadayon, okay? So na kayo i-reason, no? Akong punto is, again, ang kamatayon, di malikayan. Sama sa mga, lagay itong mga igsunan, nga niya malubong, nailuna na sa sementeryo o patamasay kung asa na sila karon. Siguro mangutan na ta, Ginoo, asa na kato ako ang mama? Asa na kato akong papa? Asa na kato akong igsuon? Nahimutang na ron, nga namatay na? Asa ka akong lolo? Kato mo ang silingan. Dahil mga pangutana, ang tubang na ganyan ang igsuon, Diyos ang nasayon. Muna nga, igo na kita sa pagpangayupo, pag-ampo, kaunta, may tipo na sila karon ngadto sa langit ng gisaad ni Kristo. Umaukini na dumong sa itong Ebanghelyo karon nga gibasa. Very reassuring ang promise sa Ginoong Jesucristo. Sa balay sa kamahan, adunay daghang mga lawak, subuadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Pagkanindot nga mga promise o saad sa Ginoo, ang atuan ang response nga buhaton mao ang pagtinarong sa atong kinabuhi. Pagpaningkamot sa pagabalaan. Diha sa Catholic Teachings of the Catholic Church number 1030 to 1031. Naganayon nga, after that, they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. And the Church gives this name, Purgatory. Mone, Purgatorio. Mone rason nga, kanunay ta maghandom, magpamisa, muhalag pa salamat sa mga igsuon ng mga nangamatay. Mabinati ko mga kaigsuonan, ang atong paghandom karon, mga pag-ampo, pag-commemorate sa mga igsuon nato, mga minahas kinabuhi nga nangamatay. Usa ka pagpadayag sa tulo ka mga bertud. Virtues. Kumaw kini ang ato ang misyon o tahas sa kinabuhi. Kini gitawag nato theological virtues. So ito jud ni Arts, no, sa mga pagkaseminarista. Unsa man ang mga three theological virtues? Very good, no? Faith, hope, and love. Pagtuo, paglaom, o pagigugma. Ano man tungod kay kini nga solemne nga pagsaulog karon, nahulugan kini ining tulo. Tungod kay una, ato ang mapalawom o palawman ang atong pagtuo sa Ginoo. Ikaduha, sa ato ang mapalig-on sa ato ang atong paglaom nga human ni kinabuhi ato maangkon ang langit. Kaya akong balikon sa pag-share no atong pagsaulog gagapon sa mga santos, adlaw sa mga santos ug ilang tapistahan. Nga very inspiring ang ilang kinabuhi no niya. Iparade sa ato ang parokya o sa daghang mga parokya ang cute ng mga bata nga ni portray sa naganilait ng mga santos. Nga supported ko yung mga ginikanan nga to the extent nga mga ginikanan mo mga gawa may luna tungod sa ka-excited. Nga cute kay ilang mga bata, no? Nga todo suporta gyud, costume dito, outfit dire. Pitininduta ang mensahe nga gi-portray sa mga bata nga mga little saints. Nagtudlo ka nato nga magtilarong tas tong ginabuhi. Natudlo ka nato nga bisan og masanay punta ato ang himong Ginoo nga sentro sa tong ginabuhi. Ato palig-unon ato paglaom diya sa tong ginabuhi o pagtuo. Sa mapananglit sa ginabuhi ni Santa Monica, no? Pila siya katuigod at inining nga nagantos. Piti antos si Santa Monica, nagluhod, naghilak. Kay grabe ka badlungon yung anak ni San Agustin. Pero wag sa mundang og hilak og ampo og pag-shed og luha o kanang tanan nga pag-antos niya mo nakapahimo niya nga santos. O na santos pag ang iyang anak o nahimong tarong ang iyang bana. Tungod kay wala siya mabuwag sa Ginoo. Another example isa pa tong example na po si Archbishop Oscar Romero no dito sa obispo sa kapari dito sa El Salvador niya. Usa sa kapari nga kanunay siya ni fight sa injustice naghimo sa gobyerno, hiwi nila nga binuhatan, nahimo siya nga vocal critic. Moto nga gidumtan siya sa mga tao nga nasa gobyerno o sa mga leftist.
Dahil mga panahon na magbisa siya, sungon siya sa mga armado. Dahil panahon na girapido siya. Girapido ang simbahan tanan, nabuhat ang mga santos, mga tributo niya. Hasta ang tabernacle, kayag ang mga ostiyas. Pero si Bishop Oscar Romero, yang gimangpulit ang mga ostiyas niya consecrated. Niya makatandong kayo mga istorya niya sa kinabuhi tungkol kay isog siya ayo. Until sa time nga, well, nagbisa siya, gi-sniper siya, no? Igo ang iyang kasing-kasing na to, yung ulo, on the spot, patay siya. Pero, huwag siya muhunong sa pagsangyaw, pagprotektar sa kamatuuran, labi na sa pagsangyaw sa mga balita. Si Santa Apolonia, patrona sa mga dentist, usas siya sa madaghang mga santos nga ipang-torture, iimtan siya ngipon sa tagsa. So, maka-imagine ka na, Binbin, maka-imagine ka na, ibtang nag-ipon, walay ka ng anesthesia, ipaita siguro, no? Sakit ganyan ang anesthesiahan, balik-balik. Pero abin ninyo, wala din mo lugak si Santa Apolonia. Wala niya, isarikoy ang Ginoo, bisan o gitorture siya, o mao'y nakahimo niya nga santa. Ikatulog katapusan na igsoon, pagpalambo, no? Sa ato ang gugma, love, o relasyon sa atong mga minahal sa kinabuhi na nangamatay na. Mulambo, bisan to dugay na sila nangamatay. Diya ko'y nabasahan kagahapon sa Facebook na pangkailan, imo siya na. Na-express siya sa iyang kamingaw siyang nanay, imo siya na. Kanang tinuod na namatay ka, dugay ng panahon, pero nagpabilin ka na buhi tungod kay nakamakatamunay sa mga pag-ampo sa mong kasing-kasing. Kumutanaw ka may iso, malandong ka, no? Hindi, dakuha sa minteryo. Dahil magiging mga minteryo sa mga parokya. Kumalanta mo doon mga pinanggaan mo mga minister. Maka-imagine mo ka sa mga David ay lubong. Muratag, mabalbaan mo gruna, no? Muratag, di pa rin dikit ba? Pero, mauni, no? Mauni ang realidad. Tinuod, dahil sa mga kaigsunan na dugay na nangamatay, ako na malandong ko kagabiin, dinimig pagkagabi sa pagkagabiin. Malipat mga pulis. Dinimig gabiin, niya. Kaya wala mo ko ibisa kaghapon, bisita ko din. Nakapamalandong ko nga, so daghan ang mga nalubong. O ba ninyo, nadya sa laing mga lasod karon, subaybay din yung misa online. Nagipamingaw sa inyong mga minhas kinabuhi, nagipang lubong din. O nas mga panimalay. Nakapakutan ako kung tipo-tipuon tanang mga luha sa mga hilak, mga bakho, mga pag-antos, nili mga nalubong din karon. Kung tipo-tipuon tanang mga luha, pila mga kabaril. Pero makaingon ko at the same time nga, tinuod, daghang mga luha nga niagas tungkol sa kamatayon nili mga nalubong din. But let us always remember that this is also a place of everlasting love. Dili magbugto nga gugma tungkol sa tuwang walay pagkahunong, walay pagabugto nga pag-ampo o pasalamat alang kaniya. Maigsugat ni Kristo sa itong papadayon ni Santo si Misa karon. Padayon na ito nga nasigon na matag-usa, pinagi sa itong Kristohanong pagtuo nga unta, mulaong kita alang sa pagkabanhaw. Padayon kita nga mag-ampo alang sa tumaminal sa kinabuhi na naguna ka nato diya sa laing kalibutan. Sa wala na sila, ato silang himuon kanunay nga buhi, pinagi sa ito ang walay pagkaundang na pag-ampo. No? The communication of prayer between ourselves, nato sa Ginoo, o sa tumaminhas kinabuhi nga nangamatay, the communication of prayer that should never stop. The communication of prayer nga dili unta maputol sa wala na sila. Adunay usa ka panultihon nga naganayon, usa ka anak na ni-express sa iyahang kamingaw ngadto sa iyahang minahal sa kinabuhi. Ingon siya nga, I will hold you in my heart until I can hold you again in heaven. Kinaunta nga ma-inspire ta sa kinabuhi, sa daghang mga santos o sa tumakaigsunan nga naguna ka nato sa laing kalibutan. O
Ginoo, dili man sila mga perpekto sama kanato. Maningkamot kita sa pagsampit kanunay kanila, mga liya, o mag-ampo kanila, o hibaw nato sila kanunay nga buhi sa matagusan nato kapag ka mapasalamaton, matagusan nato ka mga kasing-kasing, matagusan nato ka mga pag-ampo. Pahulay nga dayon, ihatag kanila o Ginoo, ug ang imong kahayag nga walay pagkapadong, ipadanagan nila hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog kita may suon, kung ato ang baguhon, padayag ang atong pagtuo.